Napusasan sa Santo Tomas Municipal Police Station ang usa ka 54 anyos nga napagawasan og warrant of arrest niadtong tuig 2019 tungod sa kalapasan sa Republic Act 1716. Gila sa kapulisan ang dinapan nga si Rody Luis Harayin, 54 anyos minyo, libre residente sa Purok 2, Barangay San Vicente, Banay-Banay, Davao Oriental. Sa gihimong pakisusi sa XFM News Team, nahibaloan nga alas 9:50 ang tagna sa buntag niadtong Nobyembre 16 tuig 2025 ang mga personahe sa Santo Tomas Municipal Police Station, Davao Norte Provincial Intelligence Unit ug Davao Norte Provincial Investigation and Detective Management Unit tanan sakop sa Davao del Norte Provincial Police Office nagpahigayon og giniusang manhunt Charlie operation ngadto sa Banay-Banay, Davao Oriental, partikular na sa Purok 2, Barangay San Vicente, Banay-Banay, Davao Oriental nga may resulta sa pagkasikop sa nahisgutan. Dala ang gahom sa warrant of arrest nga giisyu ni Honorable Maria Susana Tibawa, Presiding Judge sa Regional Trial Court 11 Judicial Region, Branch 2, Tagum City, Davao del Norte nga gipagawas niadtong Marso 15 tuig 2019 tungod sa paglapas sa Republic Act 1716 nga nakadukit o kini sa criminal case number 24438 nga adunay piyansa nga girekomendar nga kantidad og 180,000 ka pesos. Sa pagkakaron ang dinapan ana-ana sa kustodiya sa nisgutang police station alang sa tamang proseso. Katropa, siguruha nga way depekto ang imong mata para sa pagmaniho sa sakyanan. Safety ka, mag Vision X Plus Subgel Capsule ka alang sa negosyo sa Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Obakyal Gabri, XFM News.